sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Agustin, obispo ug doktor sa simbahan. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-uha dinhi sa imong simbahan ang espiritu nga imong gipatuhop diha kang San Agustin imong obispo aron sa mapuno na kami sa maong espiritu. Uhawon unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman ug pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami luag. Unsaon namo pagpasalamat ang Dios tungod kaninyo ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi nga iya unta kaming paanhaon kaninyo ug pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaut unta nga ang atong Diyos ug Amahan ug atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tao ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining pagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan. Inig ani sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan nga iya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. O Ginoo, puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabii. O Ginoo, puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing
Balik na o Ginoo, kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. O Ginoo, puna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Sa kadlawon, puna kami sa imong kaluoy, aron mosinggit kami tungod sa kasadya ug kalipay, sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-alima sa Ginoo nga atong Dios, magpausbaw unta sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Magpausbaw sa buhat sa atong mga kamot. O Ginoo, puna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo. kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod, kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kun ang agalon sa panimalay na nasayod pa sa takna nga miabot sa kawatan, magatukaw gayud siya, ug dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamuusab, kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao, sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa uban, mga sulugoon, ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon, nga makaplagan sa iyang agalon, nga nagtuman ni ini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon, himuong agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon. Dugay pang muuli ang akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong maong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya hibaluing, ug tagud-taguron ni siya sa agalon, ug pahiagumon siya sa gidangatan sa tigpakaarong ingnon. Dito maghilak siya, ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Agustin, obispo ug doktor sa simbahan. Ang iyang kinabuhi, usa ka sugilanon sa grasya. Nagpahinumdom kanato nga ang Dios dili gayod magpasagad sa bisan kinsa. Kay daghang tuig nagpuyo si San Agustin sa kalibutanong kalipay ug sayop nga paghuna-huna, sayop na ideolohiya. Apan tungod sa mga pag-ampo ug luha sa iyang inahan nga si Santa Monica ug sa kaluoy sa Dios, siya nabag-o sa iyang kinabuhi. Gikan sa pagkamakasasala, nahimo siyang santos. Gikan sa kasing-kasing nga walay kalinaw, nakaplag siya og pahulayan sa Dios. Gani ang iyang bantugang pulong nagapadayon hangtod karon.
Na ana siya, my heart is restless until it rests in you, my God. Nga sa ato pa na ang akong kasing-kasing walay kalinaw. Hangtod kini makapahulay kanimo o Ginoo. Ang atong mga pagbasa karon nagpalalom sa mensahe sa kinabuhi ni San Agustin. Kaysa unang pagbasa, si San Pablo nalipay og nakakaplag kusog tungod sa pagtuo sa mga taga Tesalonika. Ang pagtuo dili lamang personal, kundi makaapekto usab kini sa uban. Gani, our faith is not our own alone. Badug aduna kitay responsibilidad na ipakaylap kini. And according sa recent research, na daghang mga Katoliko mibiya sa Katolikong pagtuo tungod mismo sa mga Katoliko because we cannot live our faith. Daghang mga tao because of our actions na skandalo, na wad-ag paglaom, na discourage sa simbahan. Ug daghang moingon na ing-ani day mga pangulo diri sa simbahan. Mga dautan, mga libakirog-libakira, mga himantayon, mga hukmanon. Many of us are guilty of this. We cannot try to live our faith according to the teaching of Jesus. Busa, kung magpabilin kitang matinud-anon sa pag-ampo o gugma, kita mahimong inspirasyon o kusog sa uban. And the opposite is also true. Kung dili nato puy-an ang atong pagtuo, daghang mga tao mawad-an usab og pagtuo sa Ginoo. Bisan usa ka gamay nga buhat o daotang buhat, maayo o daotan, makapahimo, maka-impluwensya gayud sa tao. Busa, diha sa Ebanghelyo, si Jesus nag-ingon, pagbantay kamo, kay dili nato masayran ang adlaw o oras sa pagbalik sa Ginoo. Apan malipay ang sulugoon, nga maabtan nga nagbuhat sa iyang buluhaton. Ang pagbantay dili kini pasabot nga maghulat kita sa kahadlok, kundili ang pagpuyo nga andam perminti. Gani sa Boy Scout pa ginatawag ni laging handa, always prepared, na matinud-anon sa buluhaton, matinabangon sa uban, ug puno sa gugma. Mao kini ang nahitabo kang San Agustin. Sa sinugdanan, siya sama sa walay pagtagad nga galon, asulugoon. Nga naglingaw-lingaw siya sa kalibutanong kalingaw. Daghang mga babae, lahi ang iyang pagtulunan o tinuuhan, na he was a narcissist, in fact. A manipulator because of his intelligence, ug daghan siyang mga butang nga sukwahi sa pagtuo. Apan sa dihang nakailan na niya si Kristo, siya nahimong matinud-anon sa simbahan. In fact, he became a bishop and one of the most known saints sa atong simbahan. Hangtod karon ang iyang mga sinulat ug pagtudlo nagapadayon sa panguswag sa pagtuo sa daghang mga Kristiyanos. Busa mga igsuon, sama ni San Agustin, kita usab adunay kaugalingong kalibog ug diskurahe that sometimes we are discouraged and searching for truth in a wrong place. Apan kung dadon nato kini ngadto sa Dios, makaplag kita sa tinuod na kalinaw, maglig-on kini sa atong pagtuo, ug magpuyo nga may kaalam ug katuyuan, ug magpabilin nga mabinantayon nga sulugoon. Kay diha lamang sa Dios ang atong kasing-kasing makaplag og tinuod nga kapahulayan. Busa sama ni San Agustin,
Magpabilin unta kitang mabinantayon sa pagtuo ug gugma. Hangtod nga ang atong kasing-kasing makakaplag sa tinuod nga pahulayan diha sa atong Ginoo. Diha sa Ebanghelyo, ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagbantay sa adlaw sa iyang pagbalik. Muadto kita sa Amahan diha sa pag-ampo, mabinantayon ug mapaabuton sa iyang hinigugmang anak. Sa matag pangamuyo moingon kita, Amahan ni Hesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Nga ang simbahan, dili matagbaw sa iyang nahimo, kundili mupadayon sa pagmantala sa Ebanghelyo, sa pagbasol ug makaamgo sa kinahanglan sa pagbalik ngadto sa Ginoo ug sa pagbag-o. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Nga ang atong mga katilingban, mahim-huom nga mga dapit alang sa pagtukod sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong pagtahod, paghigugma ug pagpakabana sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Nga sa kanunay kitang andam sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton ug himalatyon mangita sa kabubuton sa Ginoo sa ilang mga pagsulay ug kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Nga ang mga magtotoo nga nangamatay makaplagan nga andam sa pagsugat sa Ginoo nga ilang gipangandoy nga maatubang. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ni Jesus, nagpaabot kami sa imong gugma. Langit nung Amahan, paminawa ang mga pag-ampo nga among nabungat uban sa bug-os namong mga kasing-kasing. Tabangi kami nga mulambo ngadto sa kabalaan sama sa amo ang Santos karon nga si San Agustin. Samtang kami nagapaabot diha sa masadyaong paglaom sa pag-abot sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, Diyosan maghuman, sa imong kabayo, angay kang masalamatan. Luyog ang
Mga igsuon, pag-ampo kamuaran na ako sa sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa handumanan sa among kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo, nga timaan sa kahiusa sa bug-os sa gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay mga gahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Agustin. Sa ingon nga imo kaming giligon pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadahig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, sana, sana, sa kahitasan, dayon ang nagaari sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung espiritu aron pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si og pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amhan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatay kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa tong panag-inigsunay. Podemos sa Diyos na nagawa ka sa mga sala sa kalibutan. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Mabuhat ka maayo, ngadtos mga katawa, mao kini gisugo sa atong kasulatan. Pinaagi ka nato, kini ilang makita nga ang kamatuan ug mani ay langit nun anak sa tanan. Pagkaanin ko sa paayong buhay ato saan mo mga igsuon kun mag-apahan sa nagmalisan na siya. Magiandam na sa Ginoo, Diyos Ama. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga magsantos unta kanamo ang mga pagtambong sa bangketeng ni Kristo aron pagkahimo namo nga iyang mga bahin. Mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod alang sa pahibalo, maimbuntag ka natong tanan. Karon atong i-recognize ang mga areas nga nangunahan ni ining Santos nga misa. Ang mga deboto nga gikan sa Area 4, kauban sa ilang area confraternity coordinator nga si Brad Julius Pilpil. Palihog ta sa pagtindog ug ato silang palakpakan.
Ug ang mga debuto nga gikan sa Area 5, kauban ang ilang area confraternity coordinator nga si Brad Rico Cuando. Palihog sa pagtindog ug ato silang palakpakan. Ug ato usab i-recognize ang mga estudyante kauban sa mga kamadrehan sa Holy Cross College of Sasa. Ug sa tanang mga nanimba. Paibalo, schedule ug assignment sa mopahigayon sa Hot Meals on Wheels. September 2, Martes, ang Area 1. September 4, Huwebes, ang Area 8. August 30, Sabado, Paris Youth Apostolate. Ang Confraternity of St. Joseph nagapadayon sa pagdawat og mga sponsors para sa Hot Meals on Wheels. Duula lang ang inyong ako o diretso lang kamo sa opisina aron mahatagan kamo og schedule. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo, Manaw sa kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamog dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Gihangyo nako ang mga deboto ni San Jose palihog pagduol sa tubangan alang sa panalangin. Magampo kita. Dios sa mga mahan ug mabubuhat, gihatagan mo kamig mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya. Hatagi giampo namo pinaagi sa pangamuyo ni San Jose nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagaampo usab kami nga gabayan mo ang tanang mga bana unta panalipdan ug mahatagan nila sa ilang panginahanglan ang ilang mga pamilya. Hinaot nga ang panag-ingnan ni San Jose, mapaubsanon o masunurong magpakita sa ilang kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.